Muna na akong lola kay di ganahan og music murag bila. Ikaw bata ka, bawal mo ginana. Bawal mo nag-music. Remember. Bawal ang kanta nila! Murag tanan sa akong mga pamilya wa jud ganay music murag katok. Pero ang mga tao diri okay ra pud kay maramag mga katok. Pero ako, ay sige pag uwag-uwag O lagi makoy, di lagi. mga wag day ko. Ganahan kog music oy, di ko kapasan na nila di ganag music murag bula. Hoy, Miguel! Hello pangag. Yawa kang bata ka? Sambok na kasi mong lola, yawa ka ron. Ay sorry pangag. Ara o kwartang iwa ka. Yawa ng yawa ka. Nabay event unya o tanawag o test sa mga guitarist. Basi gusto ka mo appeal. Pag sign up oy buanga ka, gusto ka mo appeal. Ay kabalob ka sa kong pamilya murag bila. Hoy kung mahadlok jud ka, wa jud kay mabuhat sige ra kag imong sapatos. Saman buanga ka mo appeal ka daily. Unsa kitong giingon ni Dela Cruz gani? Wala ka namang bila. Iwa sa gago. Ay ara o try daw be. Ipakita daw sa ko be kung how ba ka mag-guitar daw be. Kasyong Hoy, Miguel! Ikaw bata ka ha? Hoy lola. Ano na makadere? Wala man. Yawa ka ha? Tiyot sa bali yun akong apa. Wala ko man nagyon sa imong apo man na. Wala ko ba ako sa imong tricks ha? Ayun yung ko ana ha. So to yung gingon sa mo ha? Nagstorya raman may gitar. Yawa di boy! Uy, wano. Ikaw hagyoon sa nimo ni akong paboritong borikat na apo. Burikat din. Magpalayo kang yawa ka. Ayaw nagdol sa akong apo. Ulagi manang. Hadlok man di ay. Ay, apo na kung ani man jud ka. Ano maginani man jud ka diri na lugar? Napauli na ha. Pauli jud ka. Dali na. Ikaw jud Miguel bango di man jud ka muunda kapila ta kag ingon ba di ka muundang. Di na lagi mo usab. Uy, ayaw diri. Hey, kawa diri. Si Dante raman na. Ano, ero ni mo na. Ayo pag-adap-adap ko ero ha. Kimpating jud ako na. Kuha ko sapatos nako. Lah,